Morning mga kaisla, ako day si Junjun Kutat, ang vlogger diri sa PNG Islandscape Resort o isa sa mga ka sa PNG Secure Magic TV. Karon isasad ko sa mga trabahante diri sa PNG Islandscape Resort construction site. Sa akong tahas karon ninyo, kung ipakita ninyo ang history o ang kagikan niining among area before ni siya na-construct, before ni siya na-develop. Tara, sugdan ta mo diring dapita. Ay tulo ka kaahoy diring napita. So ako gyud ang anong lay gyud pagtagaan to kay mo isugo pagtaga siya kay parang sa kuran. Yang kamo sunod na sa plano. Anak na siya ba? Anak. Kamo sa kadang ako siyang ipamutol. Amat diring napita dire. Ya diring napita. Gatipon ko diri nga kaning mga yuta mga gatipon og so kinalan siyang i-backfill ditong dapita. Diri dapita diri. Moto ka to mga nagtipon og mga yuta dito. So mo kay ako kalingan og hapon diri i-backfill aning dapita kay kaning dapita. Laong pag yun kayo ni siya, dili ni siya ngunog level yun diri sa kalsada kay diri nga dapita, laong yun ni siya, murag taga diri na ko. So need siya o ka ng more backfill. So gibuhat na mo, i-backfill na mo diri. So hinay-hinay na siyang naka-level diri, kulang pag yun kayo. So karon naapay mga binakbak dito sa sulod, so may akong gipanghakot, ibutang diri nga area, dayon muna to siya, hinay-hinay na siya og kapatag. Dayon akong ipakita ninyo kining gate. Gate na mo before ni siya nahimo nga gate nga concrete na gid siya kanina ang requires air tubes na jud ng gate. Ang himo wala pa ni nga kuluman kalot pa namo ni siya, lalom-lalom gyud siya nga kalot, kay kinala mo gyud sa padak anong kalot, kay parang makakuan ta ning dako nga kolot. So kalot mi dire, pagka na mo kalot din ibutangan pa ni siya og temporary nga kural ay ganing gate. So gihimo ni DJ Francis, gihimo siya og kanang gate nga made sa sin ba, kanang gidukdok pa siya nga sin para lang gyud siya matakop diri nga dapita kay no trespassing naman siya kay hinala naman siya og i-construct sa sulod. So bawal na mo sulod dito kay unya og nay makadisgrasya ba. So muna ni siya kumana mo kalot ibuhusan, ipormahan na to mong purman nga si Matoy. Yan ang ipormahan. Dayon, isundan dayon og himo sa square tubes ni DJ Francis ni Col Isoy. So muna ni siya karon ang nahitabo sa kural. Purma na siya. So karon, kumana na purma diri sa kural, usulod na dito sa sulod. Kaya ako ipakita ninyo ang mga nangagi sa dito sa sulod. Tara! Hey mga kaisla, naanata karon sa sulod no? Sulod na ta. So ako ipakita ninyo karon ang mga kaagi po diri sa sulod before ni siya na ingunani, before siya na-develop inani. So sa unang panahon, last year, kami man gyud ang nag-una diri sa akong ikagaw, si Alvin. Kami may pinakauna gyud trabahante diri, kami gyud ang nanglampas diri. So ako ipakita ninyo kung asa gitong mga lugar nga before siya nahimong ingunani, takot pa gyud kay siya. So magsugod ta diring dapita. So before ni siya napalit, kining lugaran naana ni siya balay daan nga nasunog. So ang balay nga nasunog, gibakbak siya, magbakbak, itapok ang mga binakbak diri kanina. So guys, kut ko niyo kaniya binakbak, ditambak dito sa gawas, diba? So diri ko nagkuha og dugang gibakbak dito sa gawas. So mutong na level dito sa gawas, dapin sa kalsada, diri ko nagkuha. Dayon, before ko nagkuha ato, lapong pa kay mga sagbot diring napita, taga diri, mga hagunoy, klase lang ang mga sagbot, mga kahoy nga nagko na sa bagay, napabayaan na sa panahon. Dayon, before dagay naka-decide ng tagiya nga sa yuta nga ibaligya. So moto, ako ipakita po ninyo diri guys. Diri napita. 1, 2, 3, 4. Kani una nang ipakita sa inyo kaning kural. Kaning kuralan gikan din sa kolog. Gikan diri mga kaisla, padulong dito grills pag yun siya nga kural. Itong putaw nga kural ba?
Dayon, ang mahitabo is ipakalot ko sa among boss sukalo para pailan siya og hollow block para man sad makongkrete ba. So muna ni ang nahitabo, ipailan siya hollow block then ipinisingan. Dayon, ibutangan na ng mga square tube sa imabaw para mas attractive sa siya tanawon o mas sada po siya tanawon. Pagkakat sa kural nga ipakita ninyo guys is kaning mga lubi. Kining eryahan kini og ditong dapita ay duha ka lubi. Kaning duha ka lubi ipaputol ni siya tungod kay kuya pod siya og moy maluad padulong dito ug kuya pod maluad paingon pod diri sa kural nga pikas. So naman pod siya area diri good nga himuan diri soon to rise diri nga restaurant. So kinalang gyud siya putlon. Yeah. Kana diri dapita pod guys. Kaduha nga lubi nga akong ingon ninyo, so diri mo ni siya nga lubi. So actually duha ra gyud sa kalubi ana diri sa sulod. So dituyo ta gini tunom sa una para pud naman siguro nice lay ma buwa pud nga butong siguro ani nga lugar. So tapad ani nga lubi, kani guys. May dako nga tangke diri. Kini. Dako nga tangke diri. Di na gid siya pwede masudlan og tubig kay nag-leakage na siya ba na siya liki sa kilid. So useless naman kay siya kung i-stay pa siya diri for long. So kinahanglan siyang bakbakon. So ako siyang gibakbak tabang kumi ato ni Talino. Amo ning gibakbak diri. Dayon ang binakbak gihakot ra gyapon dito sa dapit sa kalsada para gyud siya mas madugang pa dito ang kapatag ba. So muning lugaran ay tangke diri. Dini labong kay mga sagbot diri na inumduman pa nako diri dapitan ay dako kay pagkakahoy dinhi. Dayon, mari ta diri nga side. Ako kung dalon mo diri sa pikas nga side. Dito na pud nga side kung asa dito ang naya guardhouse before na construct ang guardhouse. Tara, guys. Yung ko ninyo guys nga dalon ta mo diri dapitan sa guardhouse. Kini nga mo ni among guardhouse. Ang guardhouse sa outpost na mo wala pa ni siya nahuman. Pero before ni siya na construct guys, na area napagid gihapon siya napita diri ang galabong kayo nga sagbot, klase-klase lang, may mga kaguloy, may mga baho-baho, malagapas, so kabalo naman mo anang mga sagbuta. Dali ra gyud kana siya mutubo nga mga sagbot, ug dali ra po na siya musanay. So diri napita gid guys, labong pa kay mga sagbot diri. Kinalabukan kayo. So mga nakaabot mi ato mga one day kapin, ara na mo sila humanog. Lampas. Kay diri napita sa una. So diri pakita na ko ninyo kani nga sagbot. Karaan ko ni siya nga sagbot. Sa una pa ni. Ini guys, nakahoy. Pagputol ko ni siya guys. Kinahanap ko ni siya dito sa kuran. Guys, kani nga sagbot. Lagapas. Kini. Napo niya. Muni siya nga tuod. Nani kadagpo ang mga kahoy sa una. So kini guys, yung mga kini nga floor yuta guys. Level yun siya padulong dito sa nasunog nga balay. So actually, nakita niyo diri nga nagtipunog siya dan kani pinagtipunog na ni mga bato yuta din doon kay kani mga yutaan gikan dito sa kinalot nga swimming pool nato nga ako ra pa ipakita ninyo ang history po dito sa kunya. So muni siya mga bato ug yuta itambak diri kay para gaman po siya diri og kalsada po dira din parking area diri sa mga sakyanan soon. Dayon dalon ta mo karon sa kural diri nga side. Diri nga area nalapi mga sampot gani nga nilabo mo so di na po siya natong i-trim ako na po nilang pasan nalapot na time na vacant so karon ako ipakita nyo kanina lugar kural so kaning kuralan padulong dihang dapita dili gyud siya lampot nga kural taman na gyud siya dihang dapita nga kural karaan nga kural so wala gyud ni nalahos dito wa gyud siya ngonog na close gyud nga kural so kami amo pa ning gitiwas og kalot dito dapita sa unahan mga lalom-lalom nga kalot. Dayon, kini muni ang karaan nga kural. Pinisingan siya para masolid. Butangan siya og beam na lisod nga beam para pod malig-on pod siya. So karon, pasok ta dito sa unahan, ako ipakita niyo ang area. Then naapoy gamay nga payag nga area para sa artisya nila sa una. So tara, atong atoon. Sa una, pag put na po dire ni Alvin galampas mi dire baling sulupad jud kay diring dapita kini sulok kayo ni siya so pagpalit sa among boss ani nga yuta naa na siya ipayag-payag dire
kaning artisyanan naana na siya kini supply. Kini siya, kini ang ipakita ninyo. Una ni siya supply sa tubig. Dito gibutang ang tangke dapit sa balay sa kapitan nila dito. Dayon, diri ang payag-payag na diri ang ginatawag nilang control panel kung nasa dito nila i-off o dito nila i-on ang kanilang power para kung mapuno ng tangke ilan ang i-off. So before ni siya napalit, naanag yun siya sulok kay ni siya diri. Ani siya ka sakay diri na diri dapita. Ini lang haligi diri puno na katong may mga bukol katong may mga cover crop. Dira diri mga malagapas nga dagko. Dito so niabot mi diri minalangan dapita kay dili man kinahanglan magpataka ra mig lampas kay namoy host ug naapoy kuryente kay unya og malampasan na mo. So hinahinayan lang gyud namo siya. So dinhi payag diri wala na mo nakita nga payag diri kay last year pagkusog sa hangin natumpag di siya. So natumpag siya so timing pod nga nagam-an na pod nabalhin na pod ang control panel sa gawas. So are siya natumba kay ug natumba to siya na nata ang control panel delikado gyud kayo to siya gyud. So salamat na lang pod nga nagaman na lang og control panel sa gawas. Ug kani private property naman siya, di naman siya basta-basta masudlan para mag-on o mag-off sa switch nila. So among boss gapahimo og kaugalingon na nitong control panel sa gawas. Himuan niya dito kilid ani among kural dito niya gihimuan og gamay payag-payag dito para sa control panel. So karon, mo-proceed ta sa unahan para ko ipakita ko ninyo dito ang history kung saan pa dito nakita. Ipakita ninyo ang history dito nakita. Sige, yung kural. So, haring nakita. Dan mig tubig gikan mig sa baybay sa una magdala mig tubig mahurot kay nalaging grabe ka init din mo pud ayo ni ay man sanitas nga amo kalingawan og kaon kay para pud makainom ka ng prutas pa ini man sanitas. Sumuli ang punuan sa mansanitas nga og inon ni guys. Dili siya. Before ni siya gitrim, abot gid niya mga dahon diri ba, yung mga palwa diri. Yung mga sanga nangabot so dali ra kay nimo makabot ang bunga nga hinog. So wala pud mig mga langgam ato nga panahon nga mukaon og hinog para ra pud sa makargid mi mga kainom og tubig gyud. Kana lang na may supply nga tubig kadal ambi mig tubig pero tubig gid hugid kay ang kanang kainit pud. Inom ginagam niya tubig para dili ma-dehydrate. Inom taon mi butas. Ayun dito siya gyud. Minsan mo ni siya punan sa mga sanita. Akong ipakita niyo ang lugar karon sa balay, kani nga balay. Kini siya, ang karaan na ubiga din kita na niya nakawa na siya kay ibak-bak na gitna mo siya. Karon so
before na mo siya gibakbak, ang istorya niyo, history diri sa sulod. Diri mga tarima, klase mga tarima, mga sako sa simento nga nagahit na. So kato nga time, amo to siyang gisugom isa mong boss nga idukdok siya. Diya mo siyang gimong graba kay parang masagol dito sa among masa kay sayo mapukay siya ilabay niya. Ato nga time wala ko may kabalog asa ko siya dapit nga i-backfill. So magamit pa man siya para mamix sa among minasa. So amo siya siyang gidukdok, gisulod mo sa sako. Then amo siyang clearing yung napita. So nani ni siya kalimbil. Dayon, ang time nga need na gyud siya i-backback. Okay, para gyud siya kung ano ka na kalsada diri ba. Kuman gyud siya nga gianan na kalsada. So kini siya nga napita ang bodega. So likod dira naagidaan ang karaan ng balay. Ito sa karaan ng balay. Ini siya pag palit ani nga yuta, nana ni siya balay daan, karaang balay. Muni siya nga balay nga kung ingon niya sumpay dito sa bodega. Kay dito unahan bodega diri lang garahian. So muni ang karaan ng balay. Kani nga karaan ng balay sa una pag trabaho namo, grabe gini siya kahugaw. Ang mga sagbot nanulod na ng uban dito, mga hagunoy, mga cover crops nanulod na. So kinalang na mo gini siyang ginilipyuhan ditong dapita sa kilid, grabe kasulok. So giring dapita, mga kugun-kugunhan ni mga hagunoy. Dayon. So kini nga tanom, muna among gibilin kay kada man gid siya tanawon, attractive man siya nga tanawon nga tanom. So gipabilin ni siya, ginabubuan namo. So muna ni siya karon yung itsura. Dili na siya nani ang itsura sa una kay sagbot ini. Hindi makita ang yang kalindot. So amo ni siya gibilin, gibilin, nani na siya. Diri napita, sulod gihapon diri napita. Yun, ani nga gilid aning balay, ani siya tanungdaan diri. So kini nga tanaman, matoy pa kayo din sa tauna, yung wala pa supply sa tubig diri kay wala pa naka-connect ba? Wala pa may naka-connect sit diri. So nagsalit na lang mi ka ng ulan ang gibubong diri. So sa una pagpalit ani na din siya daan o tangke ko. Uban na to kung gibakbak dito. So kani siya apila ni siya daan, na si karaan nga tangke na ni siya. So magamit pa man siya nga tangke, so gisugdan pa na siya tubig na mo karon. Ginasok ka nang may supply sa tubig, amo na siya gitambakan kay in case kung walay agi diri kay taka nang inuras man ang pagpaagi sa tubig. So na may stock nga tubig. So mo na siya diri no, karaan ni siya nga tangke. Dayon karing diring dapita, nay karaan nga dapughani. Namin dapita dapughani. So ay mga himo na lang ni siya o kanang wala pa may coral diring napita likod diri ani kilid. So kaning balaya sa payag-payag sa abuhan himuan nila o kanang gihiktanan sa kanding. So diri napita dapog diri sa unahan daan na ni siya lababo, daan na po ni siya nga lababo. Diri daan na po ni siya nga lababo. Ayan mga kaisla, so dalon ta mo diring napita, makita niyo diri sa akong likod. Wala ni ang na-develop na swimming pool. So, paan pa ni siya para kulang na lang ni siya finishing, then tiles para mahuman. But, so tiyan mo sa history ani no. So, wala pa ni na-develop nga swimming pool. Diri napita, grabe gyud kayo kasulog. So, ako medyo pinakauna nga trabahante diri. Kami medyo ni Alvin ang naglampas diri. Kinaunahan gyud nga trabahante. So, diri napita gyud. Diri sa big pool para sa mga tangko. Sulop na diri napita. So, diri napita lang kanang gitumban. Muni siya ang walay sagbot diri kay batuan. Dili katurok ang mga sagbot. Dayon banal pud siya kay agianan pud siya sa mga sakyanan, sa mga motor. So, lusot-lusot ra man diri sa una. Lain motor nga moagi diri tungod kay wala pa lagi ni siya kural. Wala pa ni siya napalit. Agianan gyud siya na enjoy mo agi diri kay na laging tuyo naman kayo kung mutuyok sila dito sa layo. So diri siya mo agi. So karon ako ipakita ninyo ditong dapita sa children pool nga gamay. Diha. Diring dapita. Children pool. So naa diri atong jacuzzi kani nga area. Nagrang massage para sa jacuzzi. Dito ang para children pool. So before ni siya na-develop no, ang history jud ani niya is siya diring napita
Kay medyo lunlon man ang yuta, tambok man ang yuta, diri gyud ng labong gyud pag may mga sagbot. Diri ang mga hagunoy, sa patong mga klaseng mga sagbot, mga malagapas, mga suro-suro basa, daghan yung mga sagbot diri napita tungod sa iyang kabanal. Dili lang po tungod kay daghang nanurok, gibutang ang tinambak nga binakbak sa nasunog nga balay. Yan gibutang niya napita diri sa kilid sa kunal, o makita niyo diri napita. Napita, sugod jud diring napita gyud. Naa diri gibutang ang binakbak sa nasunog nga balay. So ipakita nako ninyo ning nasunog na balay. No, katong istorya nako niyo ganiha. Mo na siya diri ibakbak diri gitalay ang mga binakbak. Tapos naa dito sa unahan, yes, tunga-tunga ng area, naidako nga punuan sa kamunggay. Dayon na mga sagbot. Then ang mga tinambak, natugka na po ng mga sagbot. So muna siya among gilampas niya napita. Dayon kanang mga binakbak, kita niyo ron wala naman no. So amo na siya gihakot ang mga binakbak dito sa building. So ako ipakita po niyo yung history dito sa building para maato po ni. So mga kaisla, wala ni karon ang building no. So na hapit na gyud siya mahuman. Gamay na lang kulang ani sa sulod, tiles, basta kay dagan. Gamay na lang jud kulang ani mahuman-human na gini siya. Dayon, so ang history ani guys, mga kaisla is nani siya karaan o yung nga building. So nani siya daan nga building diri. Dili ingon ani iyang porma, so gi-reconstruct siya, gi-renovate, gi-otro ni siya ang iyang design. Kaya ang design ato kanang na naman siya trasis da ano, iguba ang trasis kaya ang trasis ato murag porma niya kanang gaana bitaw, gaana. Triangle ang iyang kuan basta kay naani siya karaan nga building, giguba tong trasis ato, gi-otro. Then katong mga nang karaan na kaayo mga part sa building, gibakbak gyud siya kay nalang gyud siyang iayuhon gyud siya no, kinang likunon gyud siya para mas komportable ta mo kuan diri kay liko naman siya. Karon katong mga binakbak didtong dapita nga kung gingon ninyo mga kaisla is gihakot na mo diri sa building kay grabe to siya ka habog kay siya no, grabe ka habog kay murag taga diri naman lagi na ako diri napita kaniyang labi. So gi-otro siya, ikuhaan siya nga area dito, murag gihugloan lang siya gamay, dayon dito na ang mga binakbak dito, takot diya gitambak diya para sa flooring na no. Dahil dito, nagkasya gyud siya dito datanan dito. So muna na ang gigamit para sa among flooring. Flooring na dayon. Muna ni siya ang building. So, lalota mo ditong dapita. Itong dapita guys is naagi karaan dito nga payag-payag dito. Silbi siya kanang wara bitaw siya o wara siya car kanang butangan na bitaw sa mga sakyanan. Nana bitaw car park na dito wara karaan nga halublakan bato siya. Basta kay wara karaan dito siyang halublakan is kay na magud siya kanang mga karaan nga maghalublak nga nagadugmok na. So dalon ta mo dito guys para makita-an gyud ninyo ang area. So karon mga kaisla na ata sa area no, diring area ha. Naato siya diri mo dako kay nga gikan diri padulong dito napita is nani siya warag balay-balay no. Nari mga haligi, may mga atop nga sin. So ingana lang, wala lang siya kanang open lang guys siya ba kay para lang to siya halublakan no. So kini ako ipakita ninyo. Kini is mo ni siya kaning warag karaan ni siya nga pasungan. Daanan ni siya, naanan ni siya daan. Gilimpiwan ni siya kay istakan po na mo tubig. Naanan ni siya daan para sa pagmasa na mo sa hollow block. Dayon para po sa pagwashing na mo diri napita magamit no. So kani naanadaan ni siya kaning pigiri. Yung mga kaisla kani akong gitumban karon mo kaning flooringa. Daan na ni siya nga flooring, naanadaan ni siya pagpalit. Siguro sa una gihimo na nilang kuan kaning garahian lagay po ni siya kung may mga dump truck no. Diri idam ang ilang mga balas. So kay parang pagsaking dali ra kay naka-flooring naman siya, dili na mapilang yuta. So mo po nino, mo po ni ang area nga gibutangan na mo sa mong balas. Dili siya balas ug mga gaay, dili na mo gipamutang kay mo man yun sila ang kaning mga pagsaking maapil yun ang yuta. So ang mga graba ditong dapita ito na halublakan sa una, dito gibutang ang graba para sa flooring sad pag ana sa palad dali na magsaking. So karon dalon tamong dito dapita sa Pigiri ang history pa dito napita
Kini. Naanadaan ni nga CR. So karon mga kaisa mo ni ang pigiri no sa una. Naanadaan ni ang pigiri. So diri may nang lampas sa una. Kaning area nagamit ni siya sa pasilungan sa mga kanding na may nagpasilong kanding diri makita man no sa flooring na mga tay-tay sa kanding doon kay open palagi ang area wala pa'y kural diri napita dito lang napita ang nay kural baguhay laman ning gihimo ning kural haning napita nagamit pa gyud siya as pasilunganan sa kanding kina naman ni siya lain balay-balay nanan siya ato dayon na kani siya baguhay lang siya gihimo si DJ Francis na gahimo ani kaning mga kuan kaning mga railings ani parang among gihimo ni siya karon og stakan sa among manok nay manok ka mamugad among ibutang diri for the safety na lang pud sa parang dili makaon sa hayop like mga ilaga ang mga piso so diri na mo gibutang diri dapita so tulo ni siya ka kwarto ning pigiri ni madam sa una so ni kaning sa una pa gyud nga owner ani so tulo ka buok iyang kwarto sa pigiri so diri dapita himo naman ni butanganan sa manok kanang ikaduha no manok ra gihapon dito na among ikatulo sa dito nga side ang among mga racing doves buhon na kinala na ginamo na siyang nay for attraction so kining tangke nga inyong nakita mga kaisla no karaan ko ni siya nga tangke daanan ni siya nga tangke daanan ni siya daan pag sugod na mo naanan ni daan ning tangke pero wala na ni siya nasudlan karon walay sulod na ni wala pa ni sulod kay kinahanglan pa gini siya oy ayuhon tanawon pa ni og usay asan napita ang nailiking kay nagliki-liki naman ning uban ani sa kilid ani ito na mga liki gamay so kinahanglan ni siya bulita no kinahanglan pa ni siyang ayuhon so mga kaisa dalon ta mo dito napita dito sa side dito sa koral kay naay history po ditong dapita nga ako pong i-share ninyo. So mga kaisa so muni akong giingon ninyo nga daring dapita. Grabe ka sulok po din yung dapita. Dagkong kahoy tungod kay bugnaw lagi ang area tungod kay nakilala man ning kakahuyan. Diri ang mga dagkong kahoy na magipinutlan na mo daring dapita. Nalaya na siguro to. So ako ipakita ninyo diri gidala ta mo daring dapita is ang pinaka-main yung purpose ng gidala diri is pag-apply gyud nako diri dapit diri gyud nga kuana project is labor lang gyud akong gi-applyan pero gi-encourage mi sa among boss para kuan gyud mi dili lang mi magpabilin sa ubos step by step mi siya iyaming gi-encourage nga mag-practice mi og kanang pangdukdok pud ba so kani nga payag ninyo nakita diri kani na mga balay-balay so kami gyud isa pud ko sa nag tukod ani. So muni akong project na nahimo diri. Kami ni Talino ni Padong basta tulo mi kabuk gahimo ani pero kami gyud ang nagtindog ani so ako gyud ang nagdukdok ani kay nguman si sir nga dukdok John. So diri dapita ko nakabalo unsaon na pagdukdok ug ang madukdukan. Kani bitaw. So ana magino normal gyud ang madukdukan atong kamot kung mamanday ta. So muni siya no kaning payaga gihimo gini gi-design gini siya para sa pasilungan og kanding. So kung nakita ninyo karon dili na siya pasilunganan og kanding kay nanay mga materialis no nga gibutang nanay mga square tubes, mga sin, mga PVC pipes. Tungod kay kaning mga materialisa is nagikan siya dito sa bodega nga gibakbak. So therefore nagibakbak naman siya. So wala naman may kabutangan sa among mga materialis. So amo siyang gibutang diri na mo siya gibutang kay naman si atok para dili siya mataya o dili po siya ingugotong mag-asam na lang ipamutang so dili siya gibutang kay para kung nami kinahanglanon nga materialis para sa building bisan asa nga need og ka ng mga inani ng mga materialis dali ra namo makuha so mo ni siya ang project na balay-balay sa kandi so ditong dapita mga kaisla ito makita ninyo dito nga mga karaan nga mga ligid. So kanang mga karaan nga ligid dito, unahan. Daan na gyud na siya no, naana gyud na siya daan diri ng mga ligida. Naana gyud na siya daan diri ng mga ligida. So diyan napita. Kining dapita di mga kaisla no, naa di ang koral. So diri dapita dalon ta mo diri mga kaisla no, kanya akong gitumban.
karaan na ni siya nga mo gani nga pinutol, pero ang iyang ugat is sangko yun na siya dito. Pasangko gini siya kani siya mga ugatan ni. Pasangko gini siya dia sa coral yun. So pagkalot na mo ani dito medyo na langan-langan tungod sa kalubas sa ugat. Kinalapag yun siya atong mga kuan kay atong mga time is among tagad nga gigamit tungod kay among pagkalot ditong dapita is naputol nga wala pa may kuryente dire. So yun no, nakapanghulam pa may og dahil nga tagad kay ang tagad ni Alvin naputol man. Diri napita mo siya napita diri kumok siya kalihon ning diri napita kay na may yuta-yuta, pero pag abot ganing dapita sa ilalom kay medyo lalom man ganing kalot na mo ani nagi bato. So dito gyud. So dito diri napita no, sugod na ng kanto ha, straight na dito, diri siya straight po ni siya dito padulong sa kalsada. So muna siya ang history diri sa coral. So karon mga kaisla, so mura to ang akong ma-share ninyo about sa history aning PMG Islands Cape Resort construction site. So daghan kayong salamat sa inyong pag-view niining video nga nining vlog nga akong gi-share ninyo about aning progress, about aning history, mga nahitabo sa una ug mga nahitabo karon. So karon nakita ninyo doon daghan ng changes nga mga nahitabo. So inana lang yun na. So atong i-apply sa atong life nga dapat hinahinay po ta step by step nga dili na ta magpabilin sa ubos, dapat na po tay progress. So daghan kayong salamat sa inyong pag-view. Ako inyong vlogger si Junjun Kuta diri sa PMG Islands Cape Resort Construction Site. Daghan salamat sa inyong pag-like,